Tunta nga muligan mo sa Ginoo. Diya. Masa may lesson, moral lesson nga doon kahatag list sa mga subscribers na nga sa inyong klase sa relationship. Dili mo dali. Hello, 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 hello guys. Mayong hapon. Family vlogger. Niyami karon sa among balay. Mga parente, mga idyaan, mga binan, patino, paabon, igagaw, nels. Si isa ka to ni, pagumangkan anak ni Koan. Nelson. Si Caris, si Inday Liza. Nagtapok mi karon kay nami kay paabot. A few moments later. Yan na, nangabot na mga karong hapuna guys. Maorong hapuna nga pagpamalayi niya sa among dalaga. Nga si Lisa, nangabot na ang mga lakinan. Mao na ni. Mao na ni sila. Gauna day ani si Kuan, Drax ay gauna ani. Ato sa Kuan day kanalingin nga lamisa day. Lihog. Ay, Kaya mga Kuan kanang naay. welcome guys. Mga sides sa mga Kuan guys, lalaki. Kaya sila tanan. Ayo, mayong hapon. Majong hapon tanan, majong hapon. Dajon. Dajon kay di ako ga kapuliki. Dajon tanan dajon. Dayon, mayong hapon. Dajon tanan. Dajon. A few moments later. Ini kung silang duha, nagkakinabot man. Kaya sa inyong mga desisyon, ikaw, kung ano man sa ikaw, nanay na. Yan sa mga inyong gusto, kamu pa gusto kay kanang kami sa kakiyan na. But, ikaw, pan, ikaw, kay muna mag... Ikaw may tatay. Ikaw na may siling tatay. Masabot ka. Kami may itulo nindo. Ano ka? Masay kasabutan ng tani. Sayuhan niya. Yung dami apa so. Bila itong gusto. Ano makaya na. Sige Emil. Okay na. Baik di ka mukha mo yawon. Nakikita sila may mag-ipon. Hindi ko sila magkalisan-lisan. Mura na ako. Sakto. Mansay kayo mo, ano? Nila, kasal ko nila. 16. Mayo. Himuha ng 15 kaya rumay malabo kay. Kaya ito na kahil. Kay birthday yun. Santo. Okay, di malam mga na-skip nyo na, decide. Domingo.
Lunes pa na eh. Basta sa mong side ni Lisa, ako ako, napiso na rin kung magkasal na. Sa ganun po ibayran na itong utang at kasal. Wala problema. Ikaw may big man. Basta ba yung kabo, ha? Hello. Hi. Hi. Hello. Mga guwaping. A few moments later. Kaon na mi. Kaon na sila. Kani si Ma'am Jen. Ang akong guwapang gagaw. First class. Parentira ko sa zero ha. Ma'am. Si Ma'am Pangadji. Uy, bibi. Bibi, ay. Day. Magpanan sa labi. Sorry na. Pangadji na. Mabinan. Samahan sana sa isang salamat sa aming paratigong na salamat kayo na kasinabot kami Lord alang sa kalambuan sa among mga tumutuyo sa ilang karagsabot nito sa Pilipinas. All together, let us pray. Bless us, O Lord, in this thy gift which we are about to receive from thy God, through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay. Sige. Oh, kamu ra kay ta. Bahiram ko. Guys, sige. Ayan na. Ready na. Nung makoy, nilabay si Risa no, wani mo tawag. Dari ramang gud mi jam mo ko. Labay-labay dana. Anak ko ang deslawin. A few inches later. Si Ma'am. Asa may kasulti, Ma'am? Kasal naman sa imong kuan, first cousin. Nalipay o dako. Hindi nakaunang ko ni Jagminyo. Dagdag namin. Ikaw sir, unsay kasulti nimo sa imong first cousin? Ano yung manag-iya? Puhoy magsugod ng ilang kagalingong pamilya. Bitaw na. Ano mo? Take good care ni Ate Lisa. Kani si Sa kuan. kuya, Text, unsay imong kasulti text. Umana nga pasabot-sabot karon text sa mga
plano sa magkasal. Sa may magkasulti ni Kuan, Lisa. Bye, Lisa. Kuan. Salamat pa na. Sa kadugay panahon namin. Magandang series. Salamat, Tex. Dinadungagan ka isang musapot. Kani, Nels. Kung sa may magkasulti, Nels, kumana ka sabot-sabot, kasal ni imong agaw. O doon ka, wa. Kaso nila, kaya Ikaw pa, sa may kasulti pa. Okay lang gyapon. Kani, si Papa, mo na bana ni Mama Nilia. Si Mama Nilia, huwag among Mama ni Lisa, igsuon. Sa may katambak ni mo pa. Orang gyapon wa makoy kagkuan og kanang ang kasugil-sugilan karon og magpiado na sila. Ay, masugilon mga dyan eh. Kanang Basta, naman og kini naay kabubot. Oy, Kalitan init laki, ang paminaw. badge. Init ang badge. Ang laki magpapugnaw. Dili kay ijang lutuan, ijang kuanan tungkuran. Ay, sa may pamugnaw pa. Buti niya. Pa, redor pa nga bugnaw. Karon og kuan wa gad arong way gubot. Kuran na yang katugilan. Salamat pa. Kay ang magtiadon, adon na magday gubot-gubot. Bitaw. Salamat Salamat pa. Kuran na yung sugilan. Kani Papatino, udyoan. Bana ni Mama Binan. Si Mama Binan, igsuon sa among mama. Sambag din mo. Sa may kasulti ni mo pa. Si Lisa ko nga naman, sabot-sabot. Kung na problema, nagtanay ba, susabot, pero di magubot. Na, arong magpuyo o malinahon. Sa may kasulti ni mo sa idang banahon. Sa may kasulti ni mo sa idang banahon, butan Takan, ba? tanawan pa. Bangatan ba ko no? Bangatan ba sa oyoy? Butan man. Salamat pa, salamat. Kare, mama. Bangatan ba ka na sa oyoy? Huwag ko kamati na magway. Bawal naman ka po. At ang gadeo pa may ato. Mama na question. Salamat, maha. Naman po kay atong ipalabas to atong tambag nga labing taasa. Isa po to Tambag, kapart. ni Binan siya. Kare, ang ijaan. Ijaan. Ijaan i John. Namatay na sila sa kampuan. May matay na sila. Angay tayo ng kalisod. Mag-angay tatanan. Angay tatanan. Salamat ya, Ubin. Salamat. Iyo, ang say kasulti nimo. Human-human na. Ako gusto din na party nila, kana sila parison dyan. Ay! Kana karoon, parang hait. Ate may mga hait gabit. Kumbati na siya. Kumbati. Kumbati. Kana. Pamaki. Ang say kasulti nimo pa. May na, bahal man nagkakal. At yung banig, kumbati. Salamat, salamat, salamat. Karing mama. Mana magsabot-sabot nang saan may kasulti nimo. Ako, pasalamat ko nga na kuha na silang uyoy na magkatubangan nga wa na may mga problema na tao na may mga tupiton ba kay okay ra pasalamat ko magsinagkanay lang sila Salamat sa Ginoo. Salamat. Kani, ang say kasulti nimo. Sister-in-law. Pasalamat naman po ko kay at least kuha na itong panagtapok, magtigayon dyan. Successful. Supak-supak. Bitang. Ora po yan. Salamat sa tanan. Sa kinabuhi sa kaminjoon sa kasulti nimo. Tambang. Bitaw, correct. Kinsa ka to ni si Johnny Sulti, ana? Victor. Oo, nalasa ka. Kaning kami nyoon, ugi mo mag-away, wahining dyan ang bangko sila. Ayun. Kani kaduha, kinsa ka to ni si Sa? Kani kaduha? Itol. Tol. Tol. Ruben Padilla Sulti sa tol. Kay minja naman John, si Uyoy, saan may kasulti nimo? Way katambag, way ka kuan. Hindi mo yung punasagwa pa magaling ko.
Pa din ulit tao pa din eh. Magbakler mo, ako na. Sige. Sa karon kay human naman dun sabot-sabot san may gibati ni duduha. Nalipay dayon na puwas-wasan gamay. Okay, at least murag na okay. Natanan problem aw kuan ba kanang hustle sa kuan. Pero di man pud matawag nag-hustle kay basta love nimo wa man tingali hustle. Na. Depende. Abi siguro na dapat. Hello mga ka-doors guys. Salamat, napasalamat ko sa Baghari family o family ni Tiki o ni Salon. Kay humana ang mga pagsamat-sabot. Yan, napasalamat ko kay dati po nila sa mga pangutana. Kinatunta nga uligan mo sa Ginoo. Masa may lesson, moral lesson nga dyan kahatag list sa mga subscribers na nga sa inyong klase sa relationship. Dili magdali. Raul Dili Gamos, magdali, hindi alam ko ba man? Bitaw na. Hello guys, namingaw na nahuman na ang sabot sa kasal ni Lisa o ni John. Mana, nangipis na. Salamat sa inyong tanan. Salamat sa inyong pag-anhin. Salamat sa tanan. Salamat. Sa inyong experience guys, sa kamoy pamalayan, o kamoy na malayi, nasa po inyong debate? Just comment below guys ha. Ano may bawang po na mo sa iyang debate.